Maayong buntag o happy fiesta sa tanan. Inasad na imong tapad happy fiesta diha. Baliha sa pikas inag sa inyo kumamista unya. Viva Nuestra Señora del Candelaria. Murag seryoso mo gud kay mo. Mga igsoon, nagtuo ako nga nakadungog na mo aning maong idiomatic expression nga hoping against hope. Kining hoping against hope, simply ang gipasabot ani, never give up hoping. Nga mula umta, meaning mula umta gihapon, bisan daghang rason nga dili ka na unta mula umpa. Does it sounds familiar? Sama bag, pananglitan lang ha, duha kahigala nimong mga batanon, sa ilahang gisakyang usa ka motor, nagpaturatoy o padagan dito sa puting bato. Tungod kay reckless man ang nag-drive nga batanon, sawing palad, nahug sa habog nga pangpang. Simba ko lang. Bisan, unta, mas katuhuan nga kining duha, isipon nimo nga patay na, apan miadto kagihapon dito sa ubos, dapit sa may sapa. Hoping against hope, nga ang duha, buhi pa. Kinsa man sa pananglitan sa Bible nga may hope against hope. Sa pangidaron sa iyang asawa nga si Sarah, nga tigulang na, si Abraham mas dunay katarungan nga dili na angay mulaom pa. Dili na mulaom pa nga makabaton sila anak o makabaton og daghang kaliwatan. Kaliwatan nga giingon pas Ginoo sa makadaghan sa kabituunan sa kalangitan o balas sa kabaybayunan. Apan mo ni nindot kang Abraham milaom siya. Hoping against hope. Sa pulong mismo sa Dios, kay naghimo man ang Dios o kasabutan tali kaniya. Niingon siya, I will make your descendants as numerous as the stars. Ug pulong kini sa kasabutan tali niya og sa Dios, busa kinilig-on nga iyang gisukaran sa iyang paglaom. O gabi ninyo, lig-on man sabning natuman sa diha, nga nagsabak og natao kang Sara, ang bata nga si Isaac. Mao gani nga sa Roma 4, versikulo 8, mao kini ang gisulat. In hope, Abraham believes against hope that he should become the father of many nations. Hoping against hope. Mga igsoon sa Ebanghelyo, anay inahan nga si Maria, uban sa iyang bana nga si Jose. Labaw sa simpleng pagtuman sa gisugo sa balaod ni Moises, nga maong paghalad sa matag ka magulangang lalaki, batang lalaki, ang batang si Jesus idala dito sa templo. Ang kang Maria dili na hoping against hope. Ang iya, she is the mother who is full of hope. Full of hope sa katingalahang lihok o buhat sa Dios
nga mao gayud mismo ang kalauman sa kalibutan nga nagpaabot sa kaluwasan. Ang mahal nga Birheng Maria sa paghalad sa batang Hesus dito sa templo, nagpakita kanato nga siya usa ka babayi sa paglaom ug buhing timaan sa paglaom. Ug mao man kani ang atong gipili nga tema nining maong kapistahan. Berhen sa Candelaria, buhing timaan sa paglaom. Una, sukad sa pagpahibalo sa anghel kang Maria, Annunciation, pinaagi kang anghel Gabriel, hangtod sa paghalad o pagpresenta sa batang Hesus dito sa templo. Di ba yan na kay gahapon ang Annunciation o niya karong adlaw, presentation of the Lord Jesus na in the temple. Diha ba sa anunsasyon, dito pa ba si Maria ni Oyon, uban sa dakong pagtuog, pagsalig sa pulong sa Dios, ningon siya, sulugoon ako sa Ginoo, matuman din kanako ang imong pulong, o diha nagsabak siya. O niya, niduaw pa siya kang kang sa iyang igagaw nga si Isabel. Pila pa kabuan dito, 3 kabuan. Niya, niabot nga siya ng anak. Ato nagisaulog niya itong Christmas. O niya, kinidayon, ang batang si Jesus gihalad, sumala sa balaod ni Moises dinhi sa templo. Si Maria, nagkinabuhi gayud walay duda nga puno sa paglaom, nga nagapaabot sa katumanan sa mga saad sa Dios. Naibaw man sab siya, bisan sa sinugdanan, ingon siya unsaon magkini pagkahitabo. Ulay ako, niya gipasaligan siya sa anghel. Tanawa gani imong igagaw nga si Isabel, bisan tigulang na siya kaayo, na siya sa ika-unom kabulan sa iyang pagsabak. Kay walay dili mahimo sa Dios. With God, nothing is impossible. Ug mituo si Maria ni Ana, ug maumangani iya kanang gilauman. Puno siya sa paglaom, babae sa paglaom. Kanunay nagapaabot, always expecting the fulfillment of God's promises, knowing that God is faithful to His promise. Dili sama ka nato tao, mahimo tagsaan, igo lamang pakyason. Ang Diyos, matino manon, faithful sa iyang saad. God's faithfulness is everlasting. Sa gikaingon ko na, bisan wala niya masabti sa sinugdanan, ang tanang butang nga naa sa plano sa Dios, kasi tinuod lang wala may nakatugkad o makatugkad sa hingpit sa hunahuna plano o paagi sa Dios. Why makatugkad ni Ana? Ni bisan kinsa. Apan si Maria nagpabiling matinauhon, masaligon, matino manon, kay naglaom siya, nagmalaumon gyud siya sa mga pagpadayag sa Dios. Ang ikaduha, bisan sa pagpadayag ni Simeon ngang usa ka espada mulakbas sa iyang kasing-kasing, siya gihapon wa natinag, wa nataranta. Niya nang maong panagna, nagpadayon gihapon sa pagsalig o pagtugyan sa iyang kaugalingon sa kabubuton sa Dios. Gani hangtod sa unahan pagani sa tiilan sa krus. Kung normal pa nga inahan, makita nimong imong anak nagpasan sa krus, human gihukman sa kamatayon ni Pilato, dusmo katulo,
Itabangan na gyud siya ni Jose nga taga Arimatea aron makaabot dito sa pungkay sa bungtod sa Calavera nga maong Golgota. Og siya gipatihaya. Gilansang sa krus nga iya mismong gipasan. Og ang inahan naa sa unahan. Hilom mataghampak di man to martilyo, maso. Wa pa man usog, wa pa man imbitong martilyo adto. Maso diha sa lansang matag-agulo sa anak. Kasakit ka na labaw pas espada nga milagbas matagdukdok sa iyang lagbas sa iyang kasing-kasing. Ug dili lang kutob diha sa tilan sa krus. Hangtod namatay ang anak, iyang gisapupo kini kanang nasa imahin sa piyeta. Ug sigurado nga uban dito sa lubnganan nagapaabot sa kabanhawan. Dito pagani ang inahan uban sa unang matuhuon nga nagakatigom sa lawak sa itaas, sinakulo, upper room, nagaampo uban sa unang mga tinunan, og nagalaom usab nga matuman ang gisaad sa Dios nga ipadala ang balang espiritu during Pentecost. Wa ba ditong inahan na siya dito? O gani pag-abot sa Espiritu Santo, mao tong pagkahimugso sa simbahan. So moingon ta nga unahan pa sa tiilan sa krus ngadto pa sa Pentecostes. O gani sa pagkayab pa sa maong anak sa Dios, anak pud niya didto sa kalangitan, human niya isulti ang tahas sa simbahan. Ingon niya kining Great Commission, ingon niya pangadto kamusta ng suok sa kalibutan, himo silang akong mga tinunan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Timan ikini, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Saad po na sa Ginoo. Nga kita nga iyang simbahan, ato po nang giampingan taliwala sa atong panaw nining duyog panaw nining kalibutan karon nga hilabihan. Hilabihan ang ka. Kamo nalay sulti ko na unsa. Si Maria nagtudlo kanato nga ang paglaom dili lang usa ka yanong positibo nga maong paglantaw sa umaabot kundi usa ka lig-ong pagsalig sa kamatinud-anon sa Dios. Faithfulness of God. Hope is a firm trust in God's faithfulness, even when the road is difficult and uncertain. And actually, Mary's life echoes the words of the prophet Isaiah. And I quote, "Those who hope in the Lord will renew their strength." Unquote. Isaías 40, versikulo 31. Mga igsoon, dili ba sama ni Maria, we are also called to live as a sign of hope in this fast changing and complicated world, a world that is often filled with uncertainties, fears, and doubts. Kung dili man tanan nakasinati ini, kadaghanan, labi na pod kabataan o kabatanunan, labi na sa pagkahugno sa normal nga mga hanay o structures nga kaniadto lig-on ang kabataan mo'y unang collateral damage. I'm referring to the structure of the basic unit nga mao ang family.
Kung ang pamilya na gani magakabungkag, sure way kini, na daghang mga saag, daghang malaglag, daghang kawadaan sa paglaom. Kaya ang amahan o ginahan, nga mo'y unang dalangpanan, mo'y unang sandigan, mo'y unang saligan sa matag gagmayng bata, nga moabot ng kalibutan, kawadaan naman sa ilang kadaganan, may adto nas mga uyuan, apuhan. Unya, kinsa magyud unta, ang magdala nila, mag-agak nila, mag-amuma nila, mag-amping nila, magpanalipod nila, magdasig nila, magiya nila, magmatuto nila, di ba si mama o si papa? Pero kininghan ay mga bungkag na. Kung kini man gani itsura 2025, just look forward 2025, 2035, 2050, ug unsa kay itsura kung dili ni nato himuag solusyon ug di pud ta mismo manig-ingon sa unang pamilya, ang Sagrada Pamilya ni Jesus, Jose ug Maria. Sama ni Mama Mary, mga timaan ba usab kita sa paglaom, diha sa panimalay, unas panimalay. Diha sa atong mga family groupings, IFGs. Diha sa purok, diha sa atong mga chapels, o sa matag respective parokya, kay nagtuo man kong dili taga kabagbaraning na mista diri, taga Nuestra Candelaria Parish aning ni adinhi. Matangingon aron bisan og magsigig uwan gani umuwan pa manig usa duha pa ka semana kay moingon sila nga ano mo kabalaka kay magpista na ganis Candelaria hunong na ng uwan. Pero sukad pag-abot na ko diri mo extend pa na og duha ka semana mag-uwan pero sigdi lang. Mahinungdanon nga niya kita nagkatigom. Ug sukna kanato, sama ba kita ka Maria, mga timaan, bausap kita sa paglaom. Isipin yung obispo din sa Agusan Norte, by the way, nasayod naman kamo nga, ang Agusan Sur, ubos na sa pagdumala ni Bishop Ruben Caballero Labajo, ilang unang obispo, sa bag-o na nga na-established, ug na tao nga diocese nga kaniadto pa damgo pa ni Bishop Didi 2004. It took 20 years aya pang katumanan ug natabo gayod ni adtong Martes Enero 28. Tingali ang uban kaninyo naka-witness dito. Tuyo ra bagid ini nga anong bahinon kini tungod sa itawag nato spiritual pastoral care na mahimong effective nga lisud kaayo alang lamang sa usa ka obispo by sheer geography nga piting dakua duha ka probinsya. It took 20 years. Ang uban ng ingon, dali araman to nga, bago mo itong gi-endorse. Pero, it took 20 years. Abi mangganin ko, ako may kinalipayan nga, taos tibo kalibutan, niya itong October 15, sa diyang gipakanaog ang approval sa atong application. And I remember nga it was Father Bishop Didi Pueblos. Kaya siyang nagsugod ni ini, ato lamang tiwas. Tay, wa na tiwas. Tigtiwas lang ning obispo ninyo diri. O
Dapat lang po, kaya ron, mati man. Unsolicited advice ng inyong obispo, mao kini. I'm encouraging everyone, all of you, to hold on to your Catholic faith. And while holding firmly on your Catholic faith, including hope and trust in God, who is faithful God, do something good, beautiful, and positive in every way. Sa bisan asa nga paagi. Kang bisan kinsa sa walay pagpili. Kaya usahay mo yung malantag something good, beautiful and positive sa ato lang kadugo, sa ato lang paryente. No. Kang bisan kinsa, bisan kanusa, o bisan asa. Dili maayo nga atong kaayo sa pagtuong Katoliko, panahon ra, o dihara sa atong pamilya, sa atong balay, sa atong dapit, bisag asa ta. Nga naman, kay ni anang paagiha, bisan dili lalim o dili sayon, nga magpabilintang matinuhon, ligon sa atong pagtuo karon amidst trials and so many challenges. Kanunay manggina mga trials o challenges, sama nag mga balod sa kadagatan, naa magina perme. But in this way, we can encourage many who are also struggling in their journey of faith and life sa ilang panaw sa kinabuhi o pagtuo. And so, we become like our Blessed Mother, Virgen de la Candelaria, a living signs of hope. Lately, nagka-trending katong si Sampaguita girl. Tingali ang uban kaninyo nga who are active in the social media o sa balita. Nakabalita mo, ana? Itong bata ba nga giharang sa security guard? O niya, nakuan siya? Nya gilambusan pa ganini ang Sampaguita tong kuan kay nakita mas video kay nagtuo nga scam to siya kay di man tarong iyang uniforme, wala pa'y ID nya, di tingali pod kaayo nang hilamos, pero gisusi niya ang kapulisan mismo ug ang ilang spokesperson usa ka babaeng pulis nag-affirm dito nga siya di ay tinuod yun nga tigbaligya o Sampaguita, buwak, o scholar pagani di ay. O tungod kay nasunog ilang balay, bagong nasunugan, bisan scholar man siya, naningkamot pa in town, nga maka kwarta, pinaagi pagbaligya, Sampaguita. Di ba na mas makadasig? Kinsa maguno sa ato be, nga parihog yun og kalibel sa Sampaguita girl. Sa kadaghan sa inyong naabtan, sa kataas ng inyong naabtan, gani nagaadto na sa inyong ipangandoy pang kaadtuan, naa na mo'y tarong Pinoy-anan, naapay kapanginabuhian. Can we not do something good, beautiful, and positive to anybody? Ay siya, naningkamot lang itaon para sa iya. Kaya unsaon pa? Nasunog gud ang ilang balay. Paigo din ng scholarship. Wala pa ganita mahibaw, pila sila kaigsuon.
Wa patang mahibaw o kumpleto pa ba iyang mamagpapa. But she acted, doing something good and beautiful. Wa nang awat, na maligid sa pagkita, wa nang awat. Kaya uban man gani, bisag naapay kalauman, mulahos magpangawat, ug maayo din ang mangawat. Gani, di man gani unta tawa, angay nga tawgong kawatan, kaya uban man gani, muingon nga, nganli na lang kog tiguwang, ay kog nganlig, aon sa to, nganli na lang kog kawatan, ay lang kog nganlig tiguwang, pero distortion man na nga una-una, malipay ka nganlag kawatan, kaysa nganlag kag tiguwang, ang tiguwang tinuod man na. Unya imo lang ang kunon nga, sige na lang, nganli na kog kawatan, ay lang ng tiguwang. That is a distortion. Distorted nga panghuna-huna. Tapuson na nako ni. Okay, basig di na ta kapaniod to. Serious na kay mo. Naay kinanindutan gikan kang San Pablo. Ug ako ning hulaman. Pagtapos ning atong paambit nining maong kapistahan. Siya gyud ang atong dalangpanan ha. Ang Birhen de la Candelaria, pinitbit si Jesus, namong kahayag sa kalibutan. Ingon ni San Pablo sa Roma 15, versikulo 13, and I quote, "Ang Dios nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay, ug pakigdait, pinaagi sa inyong pagtuo, kaniya, aron magpadayon pagtubo kamo sa inyong paglaom, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo." Unquote. Amen. Viva Nuestra Virgen del Candelaria. Happy Fiestas.